Sige, Dol! Sige, Dol! Ay, pakunin na tayo! Sige, Dol! Dol! Sige, Dam. Dol ha, Dol! Dol! Ano ka ninida mo? Plastic pa rin. Kahoy. Dam, Naman. anong wala ni balik si Grace? Ha? Ano na wala ni balik? Kung siya sweldo, hindi siya kadawat, nagamay rang sweldo, gusto niya dinagko dayon. Ano niya? Ito, ibawa na ako, kaya di man siya magkuha, di siya kadawat, hindi nga, ray sweldo. Mura nindot kay trinabahoan, di ra ba? Niya, asa mata ni Ron? Maltag bangko. Kaya ako na isulod na sa bangko ng kwarta. Ikaw na dala ni Dam. Kay, kasi madispal ko, taning tarbuan ni. Ikaw lang hon, kay lalaki ka. Dali na na makuha sa kuha. Tara na, mga tulata. 5 minutes later. Balos ko nimong karong madama ka. Kuni angay ni Muron. Kamay kay kamuhatag og sweldo. Kuni angay ni Muron. Di ka muhatag og sweldo ha. Sige kag patrabaho di ka muhatag og sweldo. Kabalo muhatag. Ako yan kay trabaho niya. Kita sus. Balos gyud ko ron. Di ko ni pabuto nga adlaw nga di ko kabalos. Balos gyud ko nimong madama ka. Agi ang turon dere. Kay ring ko nga adoy kwarta isulod sa bangko. Atangan ko to diri ron. Hop. Ambil mong bag. Ambil ang bag nere. Ambil na. Kung sa'yo mo sabot, ari. Ay sus, buwan na dagang Hold istorya. up, ma'am. Dagang istorya. Hold up, Ambil ang bag. Kasi bag. Ambil ang bag ni uba. Ano yata ko lang sinuha ko bag? Ambil. Pagkita ko na ako sa imuha. Pag ikalimtan ako imong gipangbuhat sa kuha. Di ka kabalo mo atag og sweldo sa kuha kapag kig trabaho. Unsa day gusto nimo sila Hold up, dinag eh. ko? Nagko. Isi-isihon ako nimo nagsalig ka kay madam na ka. Dam, Pag dukhi mi, Dam. Karon tingubon ako kuha akong sweldo. Ikaw, diri ron, di. Ikaw, di Ambil ang kay bag. baik ka. Ambil ang Ay, bag. ano ihatag mo na ako sa Ambil ang ayaw? bag. Ayaw ihatag ang bag. Ambil ang bag. Ano ihatag mo na ako sa bag? Yatag nimo kung dili ka rin mo tubangan. Kay, ikaw, baik ka. Unsa day ni Grace? Yatag nimo ng bag. O pabutol ako ni si Maayo man kay ko sa imuha. Unsa ba? Maayo? Unsa pagka maayo di magikabalo mo atog og sweldo? Mo ni maayo, amin ang bag. Ano ihatag mo na ako sa Sige, imuha bag? papuliyon ka. Pabuton ko ni si mong namo, yatag nimong bag. Ano pabuton man ani mo sa kuha? Liyog ka. Amin ang bag. Amin ang bag. Dam. Ayaw ihatag ha. Amin ang bag ba? Amin ang bag. Ambag yatag. Amin ang bag ba? Dam, wala ko Sige, na may. sige. Ikaw ra may kinahanglan. Ron pa dali ko Hindi mo karon. na yatag ng bag. Ay sabat, istoryahan ta ni Hindi Grace. mo na yatag ang bag. Ihatag mo na ko mo sweldo. Ay saba, inaon Ano na na mo. dugayan pa man kunin mo bag raman akong gipangayo. Ambag yatag. Dili lagi ko na ihatag lagi. Ano di ba ni may yatag? Ihatag na ko mo sweldo, inaog na. Amin ang bag. Amin ang bag ba? Oh, ano? Ay, ano? Amin ang bag. Ayaw lagi na ihatag ang bag Amin ang lagi. Amin ang bag ba? Amin ang bag. Gitiunan ako ba? Mubuto pa lang na. Ikaw, Ambin diri, ang ma'am. bag. Ayaw lagi ihatag ang bag. Ayaw lagi. Amin ang Dili bag. lagi. Amin ang bag. Amin ang Dam, bag. ikaw, diri, Amin Dam. na, Okay, amin na. baik ka, Dam. Amin na. Ayaw lagi ihatag ang bag. Ron, Ron. Sige, ayun ihatag ko. Paputon ko na sa mga tabangan. Ron, Ron, Ron. Ihatag na. Ihatag Sige, na. Ron. Agay, naipit Sige, ka. Ron. ako. Ihatag na ba? Sige, Ron. Ipahumpong ko ng bala sa mga Dam, kabaron. yatag na. Ayaw lagi. Ihatag. Lagi ko na ihatag. Ihatag ng bag. Naipit ako nang ba? Ihatag ng bag. Ihatag ng bag. Agay. Away noon, Dam. Nabugto na noon. Imuha na na, oh. Amo ni. Di ni mao, di ni mao. Ayaw ihatag lagi. Ikaw na, gunit. Ayaw na. Ayaw ihatag lagi na. Ambag. Mura man akong gipangayo sa imo, Dam. Ambi na. Ano ko man mo ni? Ihatag man ako imong sweldo. Ambi lang na ako bag. Ambi Lang lugar na sa bag. Bag no. Sige, tingog ko si Moro. Ron, tabagi ko ninyo dali. Di may na pusil. Dami. Adlock me. Sige. Dami, korek kinahanglan na na. Sige. Sige. Ambi ang bag. Isir kay Moro ni akong pangayo sa imo, Dam. Moro ni akong gipangayo sa Kaya imo. mo na, Dam. Ambi ba? Dam, kaya ni mo na. Dam kanang tiilan na ron. Impas na ron tiilan. Ambi dayon. Ron, Ron. Ambi lagi na. Ambi na ba? Ayaw lagi. Itago sa likod, Dako, Ron. imuha na, Dam. Sige. Ron, Ron. Oh, Sige. Ayaw, ihatag. Ayaw lagi ni. Mabuto na, ma'am. Sige, isa ra gini ka bahalahan ro minang bagba. Sige. Hindi mo na Dam. ihatag. Ron, guniti ra gud. Basig, Hindi mo na ihatag. basig babungol ka na pagboto, ha? Hindi mo na ihatag. Sige rin, may ihatag ha. Ron ba? Hindi mo ihatag ha. O sige, Don! Iluga, Dam, iluga. Isir ang Don! Sige, Ron. Ay, pakunin na tayo. Ron. Don ha, Don. Di ba ano ka ninida mo? Plastic pa rin. Kahoy. Gid mo. Di ba ba yan? Oh, sige, Dam. Oh, kana, look na.